ang tutor na ko kayo is paano magamit ang Photoshop in basic. Daghan nga pakutan na budlay kayo ang Photoshop pero actually easy lang siya. So first of all, mag-click file, new. So kung unsang size imong gusto, kani siya 5 by 7 inches. So kung magbuhat ta og short bond paper, so ang size nato dirita sa US paper, then letter. Kay mao na ang size sa short bond paper. So let's start project 1. Isa na siya ka short bond paper. So in short bond paper, mag-create ta og layer. Para mag-create og layer, mag-click ta diri nga side. Dire. Click na to ni create new layer. Once nag-create new layer, naanatay duha ka layer dire, ang background ug ang layer 1. Ibig sabihin na ay nakapatong. Na ay nagpatong nga isa ka layer. So ibig sabihin, wala ni siya ay unod kayo. Makita mo checkered pa siya. Wala pa siya isulod. Once nga gisulatan nato na siya, let's say drawingan nato siya, gamitan nato ang brush, then magkulay ta og itom, then mag-select ta diri medyo dako na brush. So ang size is dako na to. Kung makita nimo siya, bantayin ni nag-draw na ko og S dire, naapod siya ay magawas na S dito. So if gi-off na ko ni siya, ibig sabihin gitanggal na ko siya, mawala siya kay gi-layer lang siya. So once na ay mata makita, once nga off ang mata, mawala. So let's say nag-add na pud tag other layer, nag-change ta og kulay og red. So nag-change og kulay then mag-draw ta diri og make sure nga ang na-select nga layer dili kini, make sure nga kini. Magbuhat ta og bilog. Ibig sabihin naa na siya diri. Pwede na to, once ka nata diri, basta tama ang atong tools nga gamiton, pwede na to siya ma-move. Basta siya ang na-select, kani ang na-select na layer. Let's say sa katong letter S na layer ang gigamit, siya na pod ang ma-move na layer. See? Let's say sa same layer, i-off na to na diri ta mag-draw og 8 ay bilog, then bilog. Ibig sabihin isa lang ta ka layer nabuhat, dili na nato siya ma-separate og move. Okay? As well as pag na-separate siya, atong na-separate, ma-move tong isa, ma-move ang isa nga na-separate. See? Ana ang layer tutorials, layer fundamental sa layer sa Photoshop. Wala na, thank you.